Kung magsugod ta sa atong pamalandong dinhi sa atong unang pagbasa, makaingon gyud ta nga ang Ginoo kanunay giyong muhatag og kalipay sa mga taong nanginahanglan. Mao nang niingon siya diri, "Kay nagbuhat akog bag-ong langit ug bag-ong yuta, dili na hinumduman ang nangagi, busa paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod. Sa akong gibuhat, kay himuon kong malipayon ang katawhan sa Jerusalem." Kining kalipay usa ni sa atong gipangandoy gyud. Number one pagani tingali ning kalipay, kay mura mag way kapuslanan ang tanan natong buhaton basta dili mosangko sa kalipay. Nanglitan kolora nimo imong buhok nya, maguol na hinuon ka kay sigihan kag saway, way kapuslanan, gasto-gasto pa ka. Kiskis ka sa imong kilay nya, maguol ra ka ighuman. Manguyab ka unya, sakitan lang ka, may pagway uyab. Unsa may tumong nganong manguyab, nganong magpa-colors buhok, nganong mangusab ka na imong naong? Unsa may tumong, aron maguol o aron malipay? Lipay gyud. Nganong magminyo man ang tao, aron maguol o malipay? Nya kumusta man mong mga minyo? Malipayon mo o guol? Mga naong ninyo, sus. Nganong naa man gyud managan sa politika, nganong mogasto man gina sila, aron maguol o malipay? Lipay. Unya og mapildi, maguol, malipay? Oh, magyaw-yaw, magsige, yaw-yaw. Ngano man, kay ang atong gibuhat manggod makapaguol nato, kay dili manggod ang Ginoo maoy atong gisunod. Kana bang kalipay nga kita-kita ray magmugna, usa na siya ka bakak nga kalipay, malimbungon nga kalipay. Kana bang tawhanon nga paningkamot aron malipay, musangko na sa kaguol. Pero kung ang ato ganing kalipay atong gipasubay sa gustos Ginoo, mao na siya tinuod nga kalipay. Mao nang niingon diri ang Ginoo, ayaw na lang mo paningkamot nga himsog gyud inyong lawas, taas gyud inyong kinabuhi. Dili na na mao'y akong kinahanglan nga inyong pangayoon ako. Ngano man, ang Ginoo mismo mo'y nagdesign. Ingon siya, ang kabataan dili na mamatay, ang tigulang matigulang gyud maayo. Ang mamatay kuno og 100 years old, isipon nga siya gisilutas Ginoo. So ang budget yus Ginoo nato sobra gis 100 atong edad. Kay malipay man gyud ang taas-taas atong edad. Gilingay mong tupad. Napila na edad nimo ron? Nara ba sa uban mahadlok musultis edad? Ay makalipay ng taas og edad oy, taas edad. Pero kung ang imo sang edad gani taas na kaayo pero pulos kaguol, makaingon sa ka may pagmatay. Mao na ang atong tubag sa Salmo nag-ingon gyud, "Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas." Kaning kaluwasan mao gining the highest happiness. Kana bang dili nato effort, effort sa Ginoo. Labi na gyud ang kaluwasan nato gikan sa sala. Ang sala man gyud, mga igsoon, ang muguba sa atong kalipay. Mao na ang Ginoo nagplano og kalipay, pero tungod sa sala maguol gyud ta. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo ningon si Jesus, "Kamo gusto lang gyud mog milagro." Pasabot, ang inyo ra gyung gipangita, kana ra gyung makalipay ninyo. Di gyud mo motuo nako basta dili ko magmilagro. Sa kadaghanan na to inana man, pero niingon ni dinhi ang kaning opisyal. "Ginoo, kuyog intawon nako sa dili pa mamatay ang akong anak." Unsa may gisulti ni Kristo? Ningon siya, "Pauli na. Naayo na ang imong anak." Nituo ba ang opisyal? Nituo ba siya? Nituo. Og niuli siya. Ang iyang style nga iyang paadtuon si Jesus dili mao'y gisunod sa Ginoo. Nya kay nisunod man siya sa style sa Ginoo og sa pulong sa Ginoo, naayo dayon ang iyang anak. Mao na bitaw nga kung ato gyapon ning ipahaom sa atong umaabot nga eleksyon, mangita gyud tag mga kandidato nga kamaong mosunod sa pulong sa Ginoo, dili magpagarpar sa ilang mga pulong, magsigig saad nga murag muluwas kunuhay sa Pilipinas, labi na ning dako na kay tarog utang, 16.31 trillion atong utang. Pila na kay utang nato ana kada usa? Average na tag 150,000 kada usa ka Pilipino tingali. Ang muluwas nato ani dili na nang mga politicians, kung dili mga politicians, mga leaders nga kamaong maminaw sa Ginoo, dili magpatuyang sa ilang style. Unsa man gi style ro nato dinhi mga Pilipinos nga kung makalingkod, mangwarta gyud? Mao gyud number one tawhanon nga kinaiya. Mangita tag mga leaders kaniro, mga kandidato, labi na ning ni ay mga team sama sa Team Duterte, Team Marcos. Atong tanaw-tanaw na sila kinsa Manila, Team Duterte o Team Marcos, nga iniglingkod, kay pulos-pulos naman gina sila nakalingkod, iniglingkod mga lagad og dili mangwarta. Kinsa man mo na atong butaran? Kana bang iniglingkod kamaong maminaw sa Ginoo og magsunod sa sugo sa Ginoo? Unsa may sugo sa Ginoo gyud? Gugma sa labing ubos. "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Kanang mga masakiton, mga ilo, mga byuda, mga sinalikway, matod pa sa atong salmo. Atimanon gid na kay mao nay gustos Ginoo. Kana mga way balay, way hapit gikaon, ang ato mga estudyante nga makaeskwela untang ato mga kabus nga mga estudyante, nga ang ato mga masakiton matagaan untag saktong budget sa tambal, kun mahimo libre unta ang tambal, kun mahimo makasud gid ta sila hospital, dili kay isalikway sa ospital. Baya naman kung masiro na hinoong budget para sa hospitalization sama anang PhilHealth, nawa na wa na kita maminaw sa Ginoo ana, kay niingon ang Ginoo, "I was sick and you care for me. I was hungry." Karon ang kagutom natong mga Pilipinhon, daghan kay gigutom dinhila sa atong parokya, managlinya na diha, daghan kay file request bisan lag pila ka kilong bugas. Yan, lisod naman sa tas bugas dire. Lisod na sa atong kolekta. Bahin-bahin lang yung ginagmay. Nganong naingon ani man eh? Kay naa tingali tay mga leaders nga nagsigig pangwarta. Naa tay madunggan billions, billions na ngawa. Kaluoy nato. Mao nang luwason nato ang atong katilingban, maminaw tas Ginoo, magpagiya tas Ginoo. Og mopili tag mga tao nga mo leader nato, labi na karong umaabot midterm elections, pilion nato ng mga tao nga Diyosnon, makatao sa to na, makadiyos, makatao, makabayan. Kana gyatong pilion, dili nang unsa man magpakadiyos, mudaog-daog sa mga tao ug motalikod sa atong bayan. Nga karon isyu kay nang naang atong soberenya. Nganong atong gisurrender ang atong soberenya? Mao nay giisyu karon tungod aning isyu sa Pilipinas versus ICC. Murag gisurrender kuno ang atong soberenya. Wa na nato sunda ang atong konstitusyon, misurrender ta sa foreign court nga nia man tay lig-on kaayo, effective kaayo nga mga korte sa atong nasod. Ga-operate man unta na ang atong justice system. Ngano kunong ningadto kita dayon sa korte sa gawas? Pero nalingaw lang sa noon ko sa akong nabatian kay tungod kuno sa pagkapriso ni President Duterte dito sa na Netherlands, kanang The Hague, nahimo kunong tourist spot ang The Hague. Porting daghana mga tao mangadto. So nisaka ang tourism dito kay tibuok kalibutan mangadto naman kuno. Si President Duterte ra kuno'y nakahimo ana nga pagkapriso niya dito, ni sikat og maayo ang Netherlands og ang The Hague. Ako kadungog anang word nga The Hague. Kanang Hague bang kanang prisuhan sa ICC? Kamo nakadungog dai mo ana? Wa oy, pagkapriso President Duterte, pagkadaghana ng moadtog The Hague, kada adlaw na nay tao dito. Tong pag-birthday niya, pastan ga party kuno mga tao dito. Ga sana ga picnic. Siya rin nakahimo ana. Ngano kaha? Ngano kang nakahimo ani President Duterte? Nganong nasikat man kaayo ning The Hague, ang iyang pagkapriso sikat man kaayo? Makatubag ta ana, daghang mga tao tingali ang nahatagan niya sa iyang pag-alagad. Although naagi maglagot, pero daghan gyud ang nahatagan niya sa iyang pangalagad ug ang ilang kasing-kasing natandog niining maong paagi niya sa pagpangalagad isip mayor, isip presidente. Iampo nato ang ato mga leaders nga motandog sa gugma o kasing-kasing sa atong katawhan pinaagi sa ilang mapaubsanon nga pag-alagad sa tao, sa Dios ug sa nasod. Manindog ta.